Ubay-ubay ka mga managlahing klase sa alahas ug duha ka netbook ang nabawi sa mga elemento sa theft and robbery unit sa Butuan City Police Office gikan sa kamot sa usa ka suspect nga si Chris Dayola sa nahitabong pagpangawat adtong Lunes sa kadlawon sa Genkyung Commercial nga gipanag-iyahan sa langyaw nga Taiwanese. Mo galibutan magpukar may gunila gyud. Pero nagsiligan na ko nila na mabatsi sila, mabitbit na ako. Ang katago sila, mo na sila. Sumala sa investigasyon gigabas sa mga kawatan ang padlock sa roll-up door sa maong tindahan. Gibanabanang mokabat sa kapin 175,000 pesos ang kantidad sa mga gikawat. Kining laptop gibilin sa maong tindahan o nakasulod ang maong suspect sa tindahan sa tumikan sa pagguba sa maong lock, gigabas ang maong lock kandado sa tindahan. So maong nakasulod kining tulo ka mga suspect. Si Dayola usa lamang sa tulo ka mga suspect sa pagpangawat. Andam kini nga makikiusa sa kapulisan alang sa kasulbaran sa maong kaso. Gigukod na sa kapulisan ang duha ka mga nakasibat nga suspect samtang si Dayola tingkagol sa presuhan. Medias Patrol sa Caraga.